Anyalaki din! Sige lang! Aginom tayo. Siyak di makamoy tarabi. Kunak kata kayo, ado te kwarta ni Kibe, kakatwa. Gasusweldok! No kwarta, sana problema. Wala pa isa. At naman yan dyan, nalaingag po ka, bakit? Hindi nanatasing na dyan. Naglako ito yung balot, amin na lang. Ayabam, ayabam. Nanatasing! Hoy, nana! Gumatang kayo ka di iti balaw. Wan, umasinag ka rito eh. Sa matang kami. Hanggang ba siya? Gawin mo na. Yan damo labuin naman ukaw. Irwar mo amin na tala akong tagatangak. Amen. Apa, hindi mo nangagayat yung baga ni engineer. Amin alakom, kunana, gulpin na. Ay nagsaya atin no kasta. Ay, saan akong ama pa nagisursor di abagatan. Kanan mi pa amin, so ami bayadan. Isong agure ka. Agtugaw ka dita igit. Manang, rabiin, awan pa'y maninanang. Ay, huwag nga ron. Madanagan akon. Saan man amarabrabyan akastol? Masapsapa nga agaw awid dayjay. Uray no saan ang makalako iti balot alako na. Kunak tumit ngamin asaanin nga aglako iti balot. Ipilit naman. Ikakmot iti kwarta na. Ang mapanlatamot aglako. Ni, isun sa daytan. Ison sa nga agpaiso. Ang apay nga itawan mo't jay basket na. Nanang, apay nga kayo lang si Mangpat. Ayan di basket yo. Ay, nagadumagayam tinagluloko dito'y lugar tayo. Awan mo't ti amok ang naluloko dito'y lugar tayo. Ni, inan-ano da kayo, nanang? Ayan di naglakwan nyo. Dayto'y la duagasaw tinaglakwak. Ha? Duagasaw? Kano na po no di basket yo itilako yo itay abalot. Day tala ang tinaglakwan nyo. Iso nga raw, ako nak nga ado, tinaloko dito'y lugar tayaw. Takalpasan akin nanda jay lako kabalot. Dayto'y ladwaga sa timbayad da. Anya? Asino dagi jay nanang? Lukwon dati bakit nga agsapsapol? Pati jay basket kaw, indala da. Ay, naglalastog dagitan. Iso anarabianak, ta pinagururay da. Idi na ibus da kinan, sadak binayadan. Anya? Asino dagi jay? Nagagkumot a Kevin tinagan di kaduada. Engineer ka na. Engineer pa'y? Kasta ti aramid na iti bakit akas ka na kayo? Saan ang mabalinday tang inaramid dakan ka? Talaga saan ang mabalin? Ay na, baybay anyaw. Lalaki dagi jay. Anya nga'y tigaway yu ka dagi jay kat nagtatayag da. Ay, di dala mabayin alokwan dati bakit? Tuntunag day ta nga Engineer Kevin nanang. Bayam, siyak ti mang tunton. Sungbatan dati naramid da kininanang. Sa bagay, uray babae ka, nga maskulado ka mo't. Ado alalaki ti mabutengken ka. Ay, dumano gak no makaungatak. Sige, straightem idamanang. Nang runa day jeng engineer. Manong, madama ka magnaglinlinis. Wan ma'am, talunis ita. Naskin nga agdinisak ita aglawlaw ti eskwilaan. Amok nga ado dagiti gagayem yo itirwar. Ay, ato ma'am. Ado ti ka magiyak dita. Apay ma'am, Adda ka di am-amo yung agnagan iti Engineer Kevin? Engineer Kevin. Ay, awan ma'am. Sigurado kayo? Bayantahan na magag nagiti gagayem kin kakabagyak. Apaya berbero ko nyo da dya tao ma'am. Adda basol na kininanang ko. Wanted dayjay a tao. Ay, delikado nga raw. Nanang, apay aya atangad-tangadin nyo dagitalako da basket dito'y palingke. Gumatangak nga road. Jay kadakkelan. Damagak no sagmamanaw. Apay, an-anwan nyo ti basket. Ay kat aglako akmanon iti balot. Ay nananang, linuko da kayo lang arudan. Aglako kayo pay laang.
Naminsan laeng mat anapasamak dayjay ken adda talaga dagiti naluluko at tattaw. Nanang, ikanda kayo laangan iti kwartayo. Mano ayati kayat yung? Kabailak pa'y tagtrabahaw. Kayat ko pa'y taglako-lakaw. Di yo ay amaw at ipanaglaklakok iti balot ti pinangbiag ko kada kaya. Ha? Wan, amumi dayta. Saan ka ngagbalin a nurse? Kan saan mo't ngagbalin a maestra ni Manang Mau? No saanak a naglaklakaw iti balaw. Isungarod asumardeng kayon nga aglapo. Tanakalpas kami mo't na, nanang. Mabalinda kayon nga ikan iti kwartayo. Ay agtal na ka man si Kasila. Nagmayat to pa'y taglako anak ka. Makitak dagiti kukubaray. Ken padpadaanan dak akalayon dagiti sukay. Ay nananang talaga saan kayo amanawa. Damagam man kiday jay aglaklakaw. Nusag mamano day to'y kadakkelan abas kay tagatangag. Pare! Uy! Sigamot ka data, pare Kevin. Lugan mo dayta? Abay, di ka mamati ka balak ti gumatang iti kasto alugan, ha? Saan mo takas na, Apo Engineer? Ayaban ba kiti paparkada? Agsat tayo manan! Yes, siguro na pag-iinuman tayo? Wala. No kayat yo, ije adu ti chicks. Oh, Nagpipintas da pa ko naman, Engineer. aduda kang aglamas. Ken kayat ko silibraran. Taadda kanya ko, hindi nabayagan ngayon arapap ko alugan. Kasta ka day. Ay, gwapo talaga na ito yung lugan mo, pare. Ay, Apo Engineer. Ay, I shall return, ha? Mapanaklag time out. What? Sige, Engineer. Apay nga awan manan ni Nanang. Ay, napanmanin naglako iti balut manang. Manan? Laplapdak nga rod ngam inong tanak mat. Ay, nagtangkan at talaga ti ulo na. Piyesta ka nung amin ita. Iso asigurado nga ado ti malakwan na. Kat, kasano nulukwan damanan? Day tamot ti bagbagakan kwa na. Ngam nagpilit matlat na. Sapay jak mabiro kan day ta ibagbagada nga Engineer Kevin. Wan nga rod. Ngam siya. Biro kak no asino day jay nga Engineer Kevin. Lumalpas tayo nga, ginom. Mapantayo ije piyestan. Ituloy tayo tiya, ginom. Nangagyaw ka katwa, ha? Baro gaya, ma. Abay, dan GF mo, Engineer. Agbirbiro ka. Ada ka di may rekomendayo? Balaw! Ne. Balaw! Engineer, ada mo na dyan, bakit ngaglakla ko iti balot? Balaw! Ay ba nyo? Gulpian tayo manantil na ako na. Nana! Umay ka, gumatang kami. Bayadan nyo nga rod mo't itinasayat. Abay, kurang tin bayad medical man. Talaga akurang kung saan nyo nga insublay dya basket ka. Ayun gayam. Saan miya na isubling? Ay, naibulang kung saan hindi nagawit, ha? Nana, error mo amin yan na kita, lako mabalot. Bayadan me. Kanya kita, danag yun. Amam, da ito'y bus may, nana. Engineer na ito'y. Ado ti kwarta na. Makitam na ito, nakaparada alugan, di tayo igid. Lugan na dayta. Lugan ko. Kabalak ti matang iti kasta kang inat lugan. Dayta kintin balot mo ti jak bayadan. Manula dayta nga. May mesa a basket. Kasano nga nabarda kami na. Nakadumugan na iti kakadwa. Nasken abayadan nyo amay, yakin na nyo abalot, alakaw. Kita ka kano na nabate ako. Sanak nga agaway, no saan nyo abayadan amin, dagiti kinanyaw. Bedak. Kanya ka. Danag mo na bakbagatan. Para engineer, ada ka di problema. Ito yung ngarot bakit? Di na kaya na gawin. Sana mabayadan dyan. Lako na kanwa balot. Nana, ada pagbayad ni engineer. Kita ngarot ti pita ka kanwa dapay kwarta.
Ada, mawanan kaya mo iti kwarta, engineer. Kita man, dapat. Sila ba may cellphone ba? Nasipngot gaminan, kay. Hmm. Ada ita. Nasilawa kon. Purun samot resibo iti nabati di tapitakam mapo engineer. Ay sus, awanan ti kwarta ka. Ni. Awanay. Nagpusa talagan pare. Kasano dito, nana? Anya ti naganan dito. Bakit pare? Nana taseng, pare. Nagan na. Nakasulangan, nana tasing. Utangan mi ti kinan niya balot wit. Bayadak na bigat wit. Ay, nagluloko kayo. Kinanyaw sa inyo abayadan. Utang nga raw, nana. Ay, sana mabalay. Anya ko mati, mabalin mo nga ramidan no di ka magbayad. Ipapulis na kami. Aba, di mama mo nga ado ti kagayam ko apulis. Nagado. Ala, nana taseng. Agsublikan ton, inton bigat. Edi kasi mo lang oras. Nagbayad ni Engineer Kevin. Ha? Ipulong kayo kadagiti ang nakaw. Ne. Anya ka na? Ipulong na takano kada kiti anak na pare. Kano, puro babae na kiti anak na dahil tabay. Jak kabutang dagit anak na. Pulis tubay ka, jak kabutang. Dagitan to kitin anak na. Ay, pa nakiti dito ya. Ne. Nagawid din pare. Ay, kasi mo tabakit. Pare, makatuturo ka ko. Agawid ako na. Kapag alam iti maniho ya pare, kanina bardakan. Simple, easy. Engineer, jacket mo di ag-drive. Ay, sa bagay magkili ah. Agsubling at dyan, bakit? Kadwa na dagiti anak na. Kabawasan na dyan, bakit pare? Nalipatan ng tinapasamak. Anya? Linoko da ka manen? Wan nga raw da nakaw. Nakarkaro itan. Ta saan da binayadan jay lakaw. Pati ka barbaro abaskit kaw. Inalada. Makadandano ka kung kastoy lang. Di ading mo asila ngay. Napaanan nag-duty di ospital Sa nabalay. Dusaan ni Apo Diyos dagita naluloko at tao. Sa pula ka talaga dayjay Kevin. Nagkita kami. Ipakat ko kankwa na ti kinalaing ko adumanog. Sige, agkakarira tayo. Makita man na sinong tinalay niya. Try. Kumamat kayo! Naglukong ka. Uburtikan na kita. Kapay naungol na ito ang dora. Ayaw buhay ka na. Kamasamat ko. Abas! Aw, apay ni mawag ni ading mo asila. Ay ayaban na kay ospital. Ada ka pasyente da na aksidente nga agnagan iti Engineer Kevin. Ang mga nuiso day yan ang loko kanya. Mapanta nga tana nang. Inta kitaan. Ikakman ti pagnakman na dayjay a tao. Sige nanang, bigbigan nyo anaimbag. No iso da ito'y jay engineer nga ibagbagayo. Na, limlim tagmat ti bibig kan mata na. Ang, wag, iso da itayin ang loko kanyak nga engineer, anak ka. Ala, aglesi kayo dita. Ni, anya ti aramida manang. Ibalis ko ti inaramid na kininanang. Sino kaya? Apayan nakalayat kanyak ti danog mo. Mabigbig mo, daytoy abakat. Jaglakla ko iti balot. Iso da ita. Kaasi lang arudan nga aglaklako iti balot. Bakit pay? Ang anya ti inaramid yo. Kalpasan akin na nyo, saan nyo abinayadan? Anya ti makunam? Manang, nanang, rumor kayo pa'y dito'y silad na. Tao may madamdama dagiti doktor. Ibalis mi ti inaramid mo kininanang mi. Agsobli kami. Da kayo ti anak na. Wan, siyak ni Sheila.
Narsak iti daytoy nang itarayandakan ka nga ospital. Ket nimat manang ko, teacher, ken nalaing adumanog dayjay. Nagpintas ka mo ton, miss. Nurse, nuamukla ko mga danak na akas kan ka. Diyak pulos inaramid tikas jay. Agpaimbag ka kiti, taidarumda ka iti inaramid mo kininanang mi. Daramdak? Ay, dosahan dak. Aklo na kabasol ko ng pangasim. Tapalumusan nak nga agayat kan ka. Kastoy gayam tirik na ti agayat. Kalpasan alinuklokom ni nanang mi? Umay ka dito'y balay mi? Kwa, O may kano... Saan asik ati kasarsaritak? Daytoy lastog nga engineer. umayak agaram sila. Sheila, apay kayat mo daytoy alastog nga awan modo na nga engineer? Ni manangin aya. Anya laki din ti puso na agayat. Nanang, nakasagana nga aglako iti balot! Tapno panagnagak tinapod nung ayat ko kani sila nga nakyo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.